Hi guys! May hapon. Kaya itong oras is alauna nakapin 1:35 PM. Ang oras na turong adlaw. Karon guys, kaya ako ang labhan to. Ako ang gisuot kaganina. Kay naaman tay agas guys. So, ako ang labhan kay para wa tay bulingon. Kirira ko si mong labagas kay kanina maayo kayo ang kuan ang kaning maayo kay panahon ganina din kalit og init. Dating inita kaayo. Kirira ko laba guys. Agoy asan ako ni isandig dari. Manglaba tayo dito sa CR. Aman ako ni Igoy. Kita mo itong body nito. Adiri na ko iko ang cellphone. Isto, nagbilangkad pa dyan. Ako ni sarado guys. Ay. Anak, diri ko nilaba guys. Anak. Ouch! Anak. Kaya makita arata. Kuasa na akong brush. Na, asa ka ang brush? Atay, wala yung brush diri. Ay, naararam di ay oh. Naansa naman ko ani. Ay, mga kong iango-ango. Na naman din ako ang brush. Anya, nangita ako sa brush. Marang guys, ako ano ni akong gisuot ganina akong labahan. Mitras na apay agas. Ang trap po mag-iihian ni Rosel. Baho kit anso. Dito na ako pwede labhan diri kay mahuga akong CR gilimpiwan pa na ako ni kagabi at ang CR na mo. Na guys, na ibulingon. Anam mo na lang ako labagas kay para dili magpundo ang bulingon. Nya, muli to si Bana daghan ako kay itong bulingon kay kuan beto yang bulingon 3 days kaya to. O di daghan ako ko siya bulingon uli. Maghangad ang cellphone. Anak, kaya dili ra maghangad. Anak. Anam yung labanit na ay agas pa. Ako na lang siguro tong uswasan ang trapo, no? Kumitras na apay aga. Uga na siguro to kung dilabhan gahapon guys eh. Pero timang inita gahapon ako na tong kuanon. Nakuha na tong huklason. Dagman ako ani. Ako guys, manglaba ko, mangbrush jud ko guys kay di nagpuso magasamad akong diri guys oh. Manipis ko kadugayan di mga samad. Basta na ay agas guys. Di na magtapok ang nilabahan kaya anong na paglaba. Kaya niyo. Ang gisod na po ni kagahan hapon yan. Nangligo ko ganina. Labahan. Dali ra kaayo guys pagbrasan kay nakuha din yung kuan. Humulan mo na ako didaan og isa ka oras kapin. Nako ginumulan. Karon gibrasan na kay humulan naman. Kuha na lang to na akong trapo di ari ko nakon para mawala ang baho sa anso ato. Anso king trapo na ihian. Rosel. Sa trapo mo na siya manghi guys pag
Dili na siya diri magkasuki. Magbutang mi trapo sa kwarto. Kay sa kwarto na siya matulog. Magbutang mi og trapo sa kwarto kay para dito siya mangihi. Hindi siya makasulod di ari sa CR kay sarado yung kwarto. No, nandito na muna siya po. Pag magpunto siya sa kwarto, trapo maibutang dito. Kuhaon to na ako ang trapo kay mangwaswas naman ko. Kana raman nubuan ako. Kuan raman na guys, panty raman na og kaning panty ra na ako og kaning kuan guys. Katong akong gi suot nga kuan ba. Nga sani. Sanina. Ay. Ara dirita. Ako na siyang iana di okay para iyang ihi. Makuan. Tubigan dili na kay siya baho din ayan ako siya labahan niya. Ano ang baho kay ihi ni si Rosil ba? Baho kay ihi ni Iring guys ay. Hindi baho yung ihi. Na para mahumo sa tubig. Kay Diyos, init kay di ko lapad ko naman kung pakanggod. Ano guys, wala na kong tubig pero mawala ang baho mo sa ano ko. Ano sa ano. Ayun, nang waswas ko ang sabon. Mapadulong niya dito. Ganira. Luhara ko ang labahan. Nauna ko kayo naman sa akin. Mawala ka na ang iyang kuan. Iyang baho sa soup. Din ako din ang brasan unya. Di na kinanglagtakang. Init kay labas sa gawas. Oh, nagkuan ko nang mula din ko. Guys. Ilang ba naman na napitsa itong tubig na po. Dahil ba ng cellphone na mapitsa tubig, hindi mo tingog. Sensitive kayo ng cellphone na baratuhon guys. Hindi mo tingog. Manata guys. Yan ako ang tiil mi na klaro eh. Kura ning i-edit. Para guys, gimulan ako. Unya ran ako nakunan. Ang akong sanina, human na. Ako tong bukason tong akong gilaban kagahapon kay nauga na guro to. Then ituloy na to ang kung sanina. Puno sa nato ng tubig. Brian na nato ni. Lalay sa daling kapita kay grabe ka init. Duhan na to ng kuan. Mga tabo kay mainam ako mga miming dari og tubig. Mana. Dali ra kaayo basta humulan daan ang nilabhan. Hapon na pod. Unya ni dapit gabi na pod. Tulog na pod.
Pagkaugma, buntag na pod. Dali ara lagi sa oras. Mura ra magi text ang oras o against the light. Dara akong gilabhan gahapon guys, naugan na ni. Pinapilon. Kaya film din ako ning kailangan ko ang lagi salit ko ang panty oy nga. Dito ram din ako ihalay sa CR kong panty. Kani ram din akong ihalay dira o sa gawas. Apil akong panty. Ug halay. Ilaw na ko na akong mga sanina, guys. Tara. Ihalay sad na ako ni ako ang kuan. Kani ako ang tawil ba agoy, makita tong virginity dyan. Uy, nangihi nang pa si Dagul, uy. Nangihi na po ka Dagul ba? So, ano ako karon? Sa-ara ka mangihi ba? Nangihi sa Dagul. Milo na ta guys. Ang akong ubang dogi guys to asa kuan. Iana na ko di kay against the light dira oh. Kuan na parte ng tambuka guys. Okay ra ng tambok kay na may porma. Wa man ga straight unsa man nang niwang kung lawas ga straight. Na okay mawala ra na guys. Pila si isa ka semana ra na sumbahon wala na nang bibila na. Ora na akong gilaban kagahapon. Gahapon ba to? Inam-anam na akong laba akong sanina kay para dili magdaghan. Basta ako mamilo guys. Dali ra kaayos banana kay nindot kito mamilo. Sapnay kito siya mamilo ako kay ana-ana ra man akong pilo guys, ana-ana. Kabalo milo ay. Palabha lang ko ilang ko papila. Mubaya na ako nga. Manglaba ko pag muuga si banana gyud ni mamilo ana ako di ko pasalig og pilo. Ika na siya nindot na siya magpilo ako di ko kabalo magpilo. Guys. Mana tumatik. Dayon kani. Ato aning ibutang sa CR ang hanger. Ibutang nato ang hanger. Agul, ugaha ko to apod siya. Tura o. Ugaha kong tiil to ana siya. Din sunod na po na siya diri sa CR. Ubiyak din ang butaan ha. Sunod sa iyang mami. Wala na lang kuning adto sa kwarto guys kay kung mato ko sa kwarto, dito po na sila magtapo. Kunya, human akong panglimpyo sa kwarto. Ang trap ko. Uguan, pagyapon natin na siya. Hindi mawala na ang iyang kuan. Bawa ka ang ito. Tumban-tumban. Ano guys, tumban-tumban ako guys. Mani mapakangan kay may pakang dire. Niya na ako ni siya labahan.
Meron ako nilabahan guys. Pagkapuno sa nato ang atong tab, ay hata mo gawas kay para usara kay kung tiil. Magsige tag panrapo. Wala rabay ko anday dira oy trapo. Gusto na po itrapo ani ron. Nabuing mo itrapo. Kuning tawi lang sa magkuha sa kong trapo dito guys kay kayan hindi matrapuhan atong tiil magbasa unya. Atong chinilas apil og kabasa ni atong chinilas. Una. Ako gani guys nga. Iguman gi na ko pangihi di gid pwede di ko kahugas kay lain jud kay dili makahugas ang maanad bitaw ta nga taga ihi hugas. Muna nga. Manghugas ko ganag di ko kahugas lain kaayo. Dagan kigsako sa kong likod katum na mga gawan magamit pa na guys mo nang wala na mo gi pangbutang dito sa budiga kay mabasa man gud. Ang ulan ba kanang sa libo mga basa mo nang nara na sa sulod sa among kwarto. Pa na mo nagigawas. Mata to si Rosel mangihi na pud to. Na siya. Ako saan yung naswasan. Ako araban mo. Agad, klaro ko itong virginity guys. Naon na lang na ako. Pero sa kay pamutang na ko ang kung ipamilo dito sa kwarto. Na ato ang masima-sima guys og ipagawas na ako sa lamisa. Naara guys. Ato masima-sima natay ko mag-inom ko niya kay natay biskwit. Na samtang naglantaw tag TV, magsima-sima ta. Agol na. Si Dagol. Samo adiri guys perti mingawa pero karon arang-arang kay diya sa pikas balay namo naaman si kuan sa ngalan anang bataa nang tapad sa among balay nga silingan naaman ang anak sa tag-iya din niya. Dagan siya mga barkada bagas manglaag ang mga barkada di ana. So mabibo-bibo ra kay naay mga tawo diha. Ilang istorya pud madungog diri. Pero di kasi no. Kaganina magkaraoke unta ko guys unya kay nakuan man ako ang nahunay na usab man. Apoy pa magkaraoke Ang saon man ni ato ka ni kuanon o i-close kay ang init o di man pud kayo init no ano. Kay i-close na lang unta ba. Grabe inita kay janina lagi guys napuno na atong tubig sa CR. Ano naman siya dara ang trapo. Ako na bitaw nang humulag tubig dili na ako ana nang baho ana man ano na nagkawa ang baho ana. Alit dudong agol. Mo ni akong dudong agol guys. Ali dudong agol mami diri dudong agol anak kay para dili kuan. Ali mami diri dudong agol diri. Didi. Akong dodong agol. Nakalibang nakaganina ning gawas ka dito ganina libang ikaw. Ha? Mickey. Si Mickey guys ning uli. Mickey. Ali. Asus nagsilos guys. Akong gitawag si Mickey silos siya. Silos pud siya ni Bots. Dili na makita si Mami sa vlog. Nagsugod na pagbana si Bots guys. Parte kay na siya oy. Ano na magkaan kay si Mami. Sit doon kay nag-vlog si Mami dili ta makita. Ana lang ana. Nakita ang bitlog ni Dodong. Ang bitlog ni Dodong nakita. Ayun pangaway kay na sabak nagi kang Mami
Mangaway pa kang isabak naman ka. Mangaway pa siya guys. Isabak na siya. Suko siya ni Boots. Siluso tayo. Hor daw guys. Ay, kalau siya kung don. Adudududududong. Kalau ay sa dududududong. Pasalida. Ako ni kulos ang ano ay. Okay. Maglanta tag salida mo against the light siya. Na. Ay, nalagi pangaway ba? Away, jud kay ni siya. Oy, mahimutang hindi ka kuan. Tuslok ta sa TV. Maglantaw tag TV, guys. Among internet, hapit ta pong timbayad ani ning bagong internet nga mo ang gipataod. Sa kuan na pud ang timbayad ani sa pitsa 12. Kusog po di man pud ka magmay sa 1499 guys kay kusog man kayo. Ang signal. Kanang mag-vlog ko guys pag upload na ko agad oy upload ayun oy. Uy, ning mata na akong Rochelle. Ay, in Jesus name. Na-wake up na. Wa na ning dako. Na-wake up na, oh. Na-wake up na amo Inday Rochelle. Oh, wake up na. Hi. Wake up na ikaw. Na-wake up na ikaw. Ang TL guys. Nagtikong kung berting gamaya da. Di agad na siya magkuan. Unsa ka na? Unsa ka? Ha? Na guys, oh. Naunsa ka? Ha? Naunsa ka? Suko si Dagol. Si Dagol kay way amigo. Wag na siya amigo guys, bisag kinsang iruan na mo, amigo pati si kuan kato mo adapted si George action na pug kasuko niya kay tungod na iyang style nga hur. Ay lagi pag inana dong kay mawad-an kay migo ana dong. Nang style nimo mawad-an kamigo ana. Si George nilang rabaw tatay mo konse mo niya. Si George action na pug kasuko nimo. Na kamigo na pero guys. Wa kay migo ng style nimo ng pagkakuan nimo. Inggitero, siloso, kanang palaaway. Gusto niya guys nga siya ko anong birthday gini siya oy. Ingon ani gini sila kaliwata guys, kuan man sila kaigsuon. Upat. Oh, usa sa ako ang igagaw, dayon sa ko ang uyuan. Dayon ako din napatoy usa, dayon nanganak man to sa ko ang uyuan mo to nang nanaghan ang ilahang ingon ani na pud niya, tagaan na pud unta ko nila ko dili na ko Di na jud ko manguan kay kanang di ta kalakaw-lakaw. Gusto to maadtog lang kuan di ta kalakaw. Una nga isod kayog naatay mga kuan guys oy mga naatay ka ng mga kuan kaning mga for babies kay di ta kalakaw Ginoo ko gusto ko matug Bukidnon labo na atong December baya unta gusto gibe mi mo uban sa kong magulang ato sa Bukidnon kay akong magulang sige baya siya kanang kuan guys sige na siya pang invite ba nga didto lagi mi sa ilaha anto niingon na lang gid in town siya nga ako ray mo pasahi gang ako na lang mo pasahi pero maadto lang gid mo kung wala pa lang ni among iro guys na nang lupad na mis ako ang banal wala pa ni akong mga iro unsaon man nga naaman ni akong mga dogi lisod pod among biyaan ni mo pakaon igo-igo pod bilamik adlaw dito buta na tug duha ka semana dito isa ka semana pinakadugay duha ka semana ina impas na pag uli na mo dig kurog ni sa kagutom may lag na apay mga buhi na magi survivor nga kuan na banit na lang tingluoy ang tawon
Mabay to mingon akong banana nga dili na lagi ka magkuag mga dogi, di na magluoy-luoy ka nang maluoy man ko guys. Uy labaw na ka nang maagian na mo guys nga naay dugi nga perting luyan eh. Kana bitong mga itoy nga gipanglabay. Luoy kayo sakit sa dugan. No, injo ko hunungi, bahala ka dag, di ka muhunong, bahala ka diha. Namuhunong po akong bana, hindi po na siya gusto masuko. Muhunong po din tawon. Na, muna ni Ron na, imbis nga, ang nabilin kay si Dagul na lang unta to, ang nabilin kayo, nangamatay naman to akong mga, kuan sa una, ang nabilin si Dagul na lang unta to. Kay og namila ko sa kumbana, gami mo ato, pwede ron tani ibilin si Dagul sa kong manghod, kay gamay ramang kay nigkaon. Gamay ra jud kaon guys, isa ka kumkom, napay mabilin ana. No to nga. Na po ni si Inday o kana si Inday kana o kanang bayi na mo. Na monit man ako magulang dito sa ibabaw kay luoy daw kanya gwapa daw kay sa tanan abi nilang labrador. Kung siya labrador, di man na labrador good tan-aw nimo. Dili cute lang siya tan-awon kay gwapa kay sa gamay pa. Pagkadako mo na nang naw. Moto mi ana ako magulang kay miingon siya nga unsa man ako na si Inday gang oy kinsa may mukuan ano nga babaye lagi daw mo kuan ko na so man niya kung bana si ingon ayun na nagdawata langga ay na nagdawata langga kay di na gid ta makalakaw ani sa gasa langga kung imo pa nang dawaton ingon pa kog oh lagi dili lagi na ko dawaton hala maluoy man ko guys kay ako magulang nagunauna na siya nga asa daw niya ipakuan niya og ihatag daw niya sa lain daw kuno na imbusong mangayo niya tan-aw niya di pud kabalo mo atiman mauto nga so man ako ni oy matagi kuha na lang nako yung ko nga ambi na lang naman nang bahalag masuko kung bana oy kung masuko siya oy so man na masuko ka diha bahala ka diha na ako mo sugot ra pug kung mag-away ming dog di mi magtingganay unsa yang kunin sugot ra pug ko oy da mo to nga o siya mahimo basta gusto nako mo to gidala na mo sa balay palangga man pud niya kadugayon palangga pud dulog pa kuguson pa na niya magabi gyud na kanang naana siya dire tagatulog na mo kuguson na niya si Inday yan ako gusto ba sa kwarto kay naanad ko tanawan na si Inday o naanad na nao ug wala ka diri bin ang pakugos kanang wala para karon nag-travel siya guys asa na magpakugos para gabi bahala kan sumang kay Inday inan nako sumang kay Inday diha ka matulog kay bahala ka diha ning tindog oy ning adtong kwarto kuan naman guna siya good mo sulod na akong bana kagianad man niya nga iyang kugos-kugoson di kugos na niya oh good ginoo ko ni isa Inday pati nanawa karon si katulog ko ano na siya si katugig puyon mo guna siya guys kay ngano sibot sige magpanguan niyan unsa may kung sige panguan sigbot sa iya ba sige siya awawon niya imbis mangihi siya di siya makaihi kay sakyan siya ang hawoy akong kamot una tingnan mamili tag salida nag-on ko sa TV kay mamili tag salida una na guys nato ang kuan for today na saba kay sa pikas dungog kilang tingog na mabibo ra gid ang ato ang kuan dire atong lugar kay naaman sila pero wala na sila partidyon pag gamingawa ang dungog dire kanang tingog sa manok tingog sa langgam na ang sa mga motor po mga kuan po talag sarap og kaayo mo una ako ang balay limpyo na kaayo karong adlaw relax kay ko guys wala kay ko nagalihok kayo karong adlaw kay kagahapon nagkuan man ko nag-general cleaning nako ning kaginang buntag nagkuan ra ko kanang trapo ra ko di ari ana ba retouch lang ko dayon nanilhi katong mga kuan gitrapuhan ako ginagmay itong mga ihi din ang salog limpyo ako lang kuan retouch lang nako din sa kwarto ana relax ko ron din sa tiris ana di pre gahapon nga tibuok adlaw jud ko nang limpyo lag kalibo ko nagligo naman ko sa among imiming nagligo naman ko sa among isa ka do dugi kay katong nimawong pupo nang limpyo pa jud ko diri nang laba pa jud ko aga libot-libot ko Ginoo ko nang limpyo pa jud ko tiris nang limpyo pa jud ko sa gawas na perting ko ana oy ko perting pagka bisiya kagahapon to na po nang lili guys tara unsa naman food bots sigdili ninde nga sili wa ka kadong ninde nga gahagok bots gahagok si Inday bots Yeah, guys. Di siya galili ni Inday. Muna magsaba na siya, di mo kan si Inday, magbana na siya, mo siya namini. So guys, irirataman guys, kay
Napa ko'y pangitaon di ari sa kung guys una ko'y kaning gustong lantawon. So guys, thank you so much sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel, sa inyong pag-like, share og sa naglantaw sa kong mga vlog. Thank you so much ug amping tangtanan guys. I love you all. Bye everyone. Amping tangtanan.